Hello, kumusta mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sukilano no nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. O palihag day ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung ako bagong i-upload nga mga sukilanon ug mga sumpay nga drama nga gikan sa RMN Drama. Bayno dita maglangan niya ang laing sumpay ning sukilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkaton ko ang langit. Magandang umaga. Okay, bukas akong lawas. Hindi ko kabangon. Ablihi! Basi nagkamata na siya. Anong familiar ang tingong ka? Nagmata na yung ka. Lance? Ayaw pagsagbangon. Ipahuway sa mong lawas. Si Ma'am Aldea. Tuwa sa pikas kwarto. Ayaw ka bala kay may nagkatiman niya nga nurse. Doon na may babae nga katabang. Nurse? Oh, doon naman yung ko'y kauban nga nurse din higol. Nakakita ka man sa akong sitwasyon, di ba? Pahuway lang. Mag-stray ra taog ma. Pataran tayo kag panihapon ni. Happy na to makaluto ang kusinera. Inyo ning bay. Oh, among bahay din sa bukid. Nana ko din nag-stay sukad nga nengon inin ako. Invalid na. Ayaw ka bala ka, ma'am. Mga tao samahan ni Lance ang narin ako. O nagbalita nga okay na sila si Ma'am Altia o Bimbo. Giatiman na sila silang mga tao, ma'am. Sigurado ka, Maika? Dili ra gyud ko ma-worry? Sigurado ko, ma'am. Ayaw na ka bala ka. Huwag ba sa buntag? Mukuyog ko sa mukuha nila. Di na ako magpaabot nga ihatod pa sila din eh. Okay. Salamat kaayo, Mike. Sige, ma'am. Ikaw? Okay ra ka? Oh, Ayaw palabi ha. For sure, na-stress gid ka karong adlaw. Pag-amping baya gyud. kinindot sa mga gipanorte. Unta, gikan lang ni sa iyang kasing-kasing. O dili lang tungod sa pagtanaw utang kabubuton. Kanindot unta kung tinuod kid ang iyang pag-care. Pero, di na ko gusto malaon pa. Dili na. Nga nung nakahilakman ko, man may magkasulti ni Mike. Sorry, Mike ha. Pero kutob yun ko ini. Maura yun niya akong ikapaabot ni mo. Pero hinaot nga imong ma-feel nga kinasing-kasing ang akong pag-care. Hinaot lang. Daghang salamat, Lance. Ako ning tanaw na mo nga utang kabubuton nimo. No worries kuya. Wala ni sa dagang atraso nga akong nahimo nimo. Ninyo. Oh, Sige. Dadaanan ninyo sila sa hospital. Mas maayo ng matanaw sila doktor. salamat, Lance. Jo, Giandam na mga kwarto nga inyong balhinan. kinahanglan gid ko i-admit, Jo. Si Ma'am Aldea na lang unta. Doktor ang nagbuto dili ako. Relax na. Stress ka kaayo. Si Ma'am Aldea ka, Jo. Kumusta? Sama nimo, taas paghihapon og hilanat. Oh. Okay lang. Saan siya, David? Aspikas. Loyon ining kurtina. Pwede ko mutanaw niya, Jo. Hmm? Abli lang gamay ang kurtina, palihog. Okay. Natugod rin siya. Oo. O naka-dextrose para sa nimo.
ako na siya nagbalik ha. Okay, Cho. Katug lang. Taod-taod patingali nga mabalhin mo sa inyong mga kwarto. Nakatuog na si Bimbo. Grabe ang kabalakan ni Bimbo kang Ma'am Altia. Makakulba. Sa ilang sitwasyon nagahapon, bisan wa pa kumaybaw unsa gyud ang nahitabo. Halos ako nang ma-imagine ang mga posible nga nahitabo nila. Sa mga lihok ni Bimbo, wa si kalainan ako. Ang iyang gipakitang kabalaka, wa'y kalainan sa akong kabalaka ni Ma'am Violeta. May tabo ka ni Bimbo ang nahitabo na ako. Mao ka. Ospital. Ni ako sa ospital. Shh! Ay, kadlok. Ni anak ko. Ay, nakadlok. Pasensya na ha. Pero, kinahanglan daksunti ka. Aron, maibanan ang imong gibating katugnaw. Oh, shit. Tinuod ka to. Nahitabo ka to. Gamay na lang. Makaabot ra lang kita ng bahay sa unahan. Gamay na lang yun. After ato, wala ko inilimtuman. Wala ko mahibawon si sunod ka nahitabo. Oh. Kanina ka nagbata, ma'am? Nawasan na ka, ma'am, sa imong hilanat. Nato pa sa doktor. Kung di na mo saka pagbalik ang imong hilanat karong adlaw, pwede ka na makagawa sugma. Si Bimbo. Mura madugay-dugay pa siya, ma'am. Wa pa manggin mo us-us ang iyong hilanat. Ha? May samad manggude siya sa iyang tiil, ma'am. Na-infected. Unsa? Next week mapauli na ko. Salamat nga na-discharge na mo. Ako ra, mami. Tuwa pa sa ospital si Bimbo. Ha? Uy, nga naman. Unsa ko'y way angay kabalakan? Unsa man? Gi-injekan ba siya og anti-tetanus? Oh, ma'am. Na-injikan na siya, ma'am. Okay. By the way, next week mapauli na ko. Maka-istorya ra unya tagtarong inig-abot na ko diha. Ing na si Bimbo. Get well soon. Oh, unsa na may pamati nimo? Klaro naman, Jo. Tarong ba? Okay na, bitaw, Jo. Pastila, no? Kung wa ka madaog ospital, wa lagi kay kalibutan nga nasamba da imong tiil. Lagi, Jo. Wa naman gid ko makabatya gud nga nasamad ba ko. Basta kay naaras akong nauna nga mudagan na gid ko samtang nag-alsa ni Ma'am Altia balag kuwang na lang magkamang kakapoy. Unya na lang i-detalye ang nahitabo kung makagawas ka na din eh. Di ko magagawas, Jo. Di pa. Wa pa man mo abiso ang doktor. Si Ma'am Altia, nakagawas naman din siya. Okay na gid ka siya. Naunsa man ko. Ganun dili man ko mahimutang. Gusto ko muduaw niya sa ospital. Pero no way. Tingalig lainon niya pagsapot. Tingalig magtuo siya nga close na mi. Pero gusto ko mahibawon sa niyang kahimtang. Pero kung mangumustasad ko, mo sad lagi. Mo feeling close na sa to siya.
Karaon ra ba itong tawhana? Di na lang ko maadto eh. Okay ra sa tingali to siya eh. Bilan ako kaadlaw din sa ospital. Wagit siya madawa, anak. Ano magdahom sa ko? Filo sa na. Pero, karon nga okay na siya. Wagid kasi mahinumdum sa nahitabo. Wagid siya mahinumdum nga. Ako siyang gigakos paghukot. Gialsa samtang nagdakan ko. Nga kuwang nilang muhilak sa kahingawan niya o gikakapoy. Bisan gamay sa mga nahitabo. Huwag yun kasi hinumdum. Wah, kiti ka? Ay. Good news. Cho. Pwede na ka nga mo discharge karong hapon. Oh, mainon, Cho. Ako na lang to nga gitawgan si Ma'am Altia. Sabay na lang ti ka padiretsohon gikan dinhi. Okay, Cho. Naunsa man ko. Nganong bukat man kayo nga akong buot nga dili na mo pa uli si Bimbo gikan sa ospital. Dili na ni mauda. Dili na ni maayo. Alarming na ni. Ug mas maayo ka ni nga dito ra sa sila ha. Aron dili na ko mahasol pa. Kay kun anhisad siya mo pa uli. Ka-awkward ka ha. May rasad nga dili siya din mo pa uli. May ragyod. Naunsa man ko eh. Nganon di amon ko sa gawas nag-atubang sa gate. Nganong murag nagpaabot ramang gihapon ko. Kakabe na ako eh. Ako lang na idiretso sa bahay gikan sa ospital, ma'am. Aron nga magkapahuway sa eksakto. Kaklaro sa gisulti ni Mike, ah? Kaklaro adto? Dili anhi mo pa uli si Bimbo gikan sa ospital. Dili lagi. Kahit ba na kong oo? Oh. Ni Asia. Wala di nga siya masugot nga ato siya mo pa uli sa ilang bahay ni Mike. Ako sugaton. Oh. Hi. Nganon ni ama ni siya? Mao na nahitabo. Wala ka gi-inform ni Bimbo? Actually, wa kami magkasulti. Karon pa man to siya ma-discharge. Og diretso na to siya sila ha. Ah, mao ba? Kung mauna nga ikaw may nakasave na mo, thank you. Dili gyud ako. Ang mga tao ni Papa. Igor sa bagay ako giati Manila. Lahi lagi nga lans ang akong gikaatubang karon. Nabaguhan ko. Ah, oo, lahit na gyud. Tarong na nga Lance. Ugaling lang, inutil na. Kinahanglan pa giding maputol ang imong mga legs una ka magbinutan. Mao gyud na hitabo na ko. Well, at least, nabutan na ka. Ikaw, kumusta na ka? Nia, okay na. Ang imong batasan ako ipasabot. Oh, Ayaw paabutan mo parehas ka na ako una ka mag-usab sa imong batasan. Oh. Just a friendly reminder. gag ko man tong tawhana. Nibisita ko nun ako. Pero namira man noon. Ayaw paabutan nga maparehas ka na ako una ka mag-usab sa imong batasan. Lamia ba yung sagpaon, uy? Wa pala ko magunahon na ay nga siya may nakasave na mo. Masagpaan ko na ko ba? Si Mami. Hello, Mom. Kumusta na si Bimbo? Nakagawas na? Karon man ko na, Ma'am. Pero, ato raman siya mo pauli sa ila. Ah, okay. Aron sad makapahuway ra siya sa sakto.
Unsa gyud kang adlaw mo abot diri, mami. Dagan ko gustong isulti nimo. Oh, ngano dagi mo na lang isulti karon? Maglisod ko. Wa ko kay baw kun unsaon ako pagsugod. Unya na lang inipauli nimo, mama. Mag-wait ra ko. Okay. Kumusta naman ka? Masula. Di man mawaw sa kung nahuna ang tuoy kay nga dakway. Helpless kayo siya. Bisa ka may nga sinyali sa iyang kamaldita. Wah, yun itong gayon na. Nunsam ko eh. Di mo naman kumimutang ani. Asa mga? Ah, Jo. Magawas ka? Ano sakit ang imutil? Okay naman, Jo. Di naman sakit itunob. Gusto ka mo sa masuri sa gawas? Dali. Gunit lang ako. Jo, kuhan ka ng mga tuon ako ni Ma'am Althea. Mubalik lang ako duty. Uy, di pa pwede eh. Papahuwayon pagkag mga usa ka semana sa doktor. Pero laay mo, Jo. Okay naman sila akong paminaw. Bimbo, Gusto na kong mangamusta niya. Oh. Patuwa lang ko, Chobi. Wala ba'y magkita sukat pagkahitabo. Ganahan akong makigistorya niya. Bimbo. Sige, Cho. Di lang sa ko mo duty balik. Pero muadto lang ko. Mudual lang ko. Daghan magud mi ang istoryahan. Daghan kong ipangutana niya. O magstorya na lang sad mi about ni Lance. Bimbo, paminaw una. Di lang ko magdugay, Cho. Basta makaistorya lang eh. Bimbo, mangutan ako nimo. Sige. Ninipadong din ni Cho. Siya tingali ron. Siya na niduan ako. Oh. Ako siyang sugaton, Cho. Pagkinay, Bimbo. Bimbo! Lance? Kumusta na? Medyo okay na. Niya lagi ka? Para maduwa mo. Gusto unta ko muadto sa ospital pero wa pa ko igat sa pagkita sa mga tao sa poblasyon. Human na akong duon ni Althea the other day. Karoon ako nakalugar og anhin nimo. Mo ba? Salamat sa pagduwa, Lance. O salamat sa pagtabang namo ni Ma'am Althea dong kayo na. Actually, ako ang angay nga magpasalamat ninyo ni Althea, Bimbo. Ha? Sa inyong pag-abot dito, naiba na og gamay ang akong tugay nga gidada ang guilt feeling. Kabaw ko. Layo ko sa tinuod. Pero at least man lang. Dunay naiban nga gamay sa dilit na maihap nga atraso na ako ninyo. Lance, daw ka awas ni mo eh. Makahilak mo sa dagamay ng imong gisulti. Seryoso ko, Bimbo. O ginaot ka dawatong ko ninyo pagbalik ni Althea. As a friend. Tinungod ka tong tanan nga gisulti ni Lance, Jo. Sa may tanaw nimo. Um, Kamu mo ginagatuban. Mura lang sa tinuod. Aw, tinuod tingali. Pag-aila sa ninyo og chance. Pero grabe nang good kayong scam ron, Jo. Mura nagtinuod ba? Kikisahan ka naging panahon, scammer naman. Di man kang init kayo, siga kayong adlaw. Kalit ang kilat og dugdog, dayon uwan. Mubaha pa gyud. Unya usahay sad. Ngit-ngit kayong kalibutan. Sige nagpangdugdog o kilat, pero mukalit lang siga ang adlaw og pirti ng inita. Waton ra ba nga i-declare na sa kanang gobyerno nga suspended ang klase? Magdinagan na sa taon ko ang mga estudyante maestra sa pagpauli. Kay hadlok maabtag baha.
Pero inakabot sa bahay. Mukalit lang init. It's a prank. Oo, tinuod na. Pero sa kaso ni Lance, murag dako ang posibilidad nga sincero siya tungod sa iyang kahimtang. Ikaw ba rin maputlan og duha ka bitiis? Mausad, Cho. Mausap jud ka. Bitaw. Kinahanglan na gid nga magka-istorya mi Ma'am Altia. Oh, Uyogi na ko, Chobi. Niduwaw lang ko, ma'am, para mangumusta. Okay raman ko. Mayo nun. Warati ka apuraha pagbalik og duty ha. 1 week ang gingon sa doktor, ma'am. So, mubalik raw niya ko after 1 week. O kun mauna, wa na lang unta ka mo anhi. Sige na, balik na dayon kay 1 week pa man day ka ang imong pahuway. Pwede di lang ko ni mo hinginan, ma'am. Oh. Kako maning tawana. Ganun ingon ana man sige na awan ako. Nakulbaan na lang hinuon ko kalit. Ang ako, mong good, ma'am. Ang ako ba? Oh, Um, dito man gikan sa Bay si Lance, ma'am. Mao ba? O, niduwa sa day siya ni mo din, eh. Oh, Nangayo siya sorry ni mo. sort of. Nihangyo man siya. Pwede na ko na siyang makig-friends ug balik na to. Nato? Oo. Ngano? Barkada ba data? Aw, hinoon. Friends man sa tingali mo sa una. Naara ni mo kung makigbalik ag friends niya. Di ba ka ready nga makig-friends ug balik niya, ma'am? Bimbo, pwede mo pauli na ka? Balik lang niya kung pwede na ka mo duty. Kaya murag, feeling close na manggugan ako karon. Aw, di ba rin ta close, ma'am? Unsay, Nagka-close na mga ma'am. Oh. Wag di kan likam hinumdum. Kung sa mga nahitabo before sa hospital ta. Katubang dito tas bukid. Wagid ka kahinumdum sa. Kay not feeling well naman good ka to. Mao to nga pahinumduman ti ka karon. Aron mahibaw ka nga nung niingon ko nga close na ta. Nilakaw mo to, ma'am, no? Kay nakuha kog dahon sa Enough! saging. Wa na'y kinahanglan nga imo pang idetalye ang nahitabo adtong time ah. Nganon di mo kaganahan maminaw, ma'am. Tungod ba kay ang tinuod? Nahinumdum ka sa tanan? Mao ba, ma'am? Pwede ba, Bimbo? Mulakaw na lang ka, walwa pa kayo ni mo init ang akong oh? Okay. Wait sa di ay. Ma'am? On call na lang di ay ka. Ha? On call na lang ka. Muani na lang ka ako panihon ti ka. Oh. Sige na. Pwede na ka mulakaw. Ma'am. You may go na. Go! Oh. Mayong kay dali ra ka. May problema? Unkol na lang ko, Cho. Ha? Lain na, Cho, sa? Oh, Abim na ko. Okay na mi, human sa nahitabo. Abi ra gid din ako. tempa. Unsay ipasabot nimo? Di man gud. Grabe nam gud ang nahitabo, Cho. Grabe gud akong sakripisyo. Madalang siya sa luwas nga dapit. Ingani ra day dangatan. Skang. Kaya naman day unsa man day imong gidahom. Aw, kuan. Bisan lang gud untag. Maayo nga pagtagad. Bimbo, iyak kang bodyguard. Imo tong katungdanan nga dadon siya sa luwas nga dapit. Dili ka ngay magdahom niya. Bisan unsa. Gawas ko nakagusto ka niya. Dili ako nakagusto niya, Tyo. Siya'y nakagusto na ko. Oh. Paway sa ko, Tyo. Di kalimot.
O di na gid kalikayan. Miabot na gid ang akong gikabalakan. Nga makagusto ka Ma'am Altia si Bimbo. Miabot yun. Makagusto gid? Kinsam tayo makagusto niya eh. Bisan usaon ni mo pakitag minaayo. Paslam gidig sinalbahis. Bisan unsa pa niya kagwapa. Wa gyapon ayo kay gilad og batasan. On call na lang di ay ka. On call sa iyong mata. Resign ako eh. Bisan muhangyo pas Ma'am Violeta. Di nagdubada. Ha! May pamukonsentrate ko sa kong pagkanta. Oh. Sorry kayo ma'am nga mo na akong gisugat nimo sa imong pag-abot. Pero mo-focus na lang ko sa kong pagkanta ma'am. Naanam ko yung mga offers. Anugon sa kayo? Nakasabot ko, Bimbo. Anugon sab tinuod ang mga opportunities kung mahigot ka lang sa pagka-bodyguard. Salamat kayo sa pagsabot ma'am. Proud sa dunya kaayo mi ni Althea kung ma-successful ka. Makalaom ka nga mo support minimo sa imong inyang journey. Salamat kayo ma'am. Salamat kayo. Oh, naalagi ka. Wa man ti ka pa niya. Magwaraw sa kong mga gamit ma'am. O, by the way, niresign ako, ma'am. O, gidawat na ni Ma'am Violeta ang akong resignation. Oh. Si Ma'am Violeta ang akong gitagaan sa akong resignation kay siya man ang akong employer. Okay. Mura ra magwaha. May ragidag ni-resign ko. Resign ka? Ocho, si Ma'am Violeta ang akong gipananghiran. Nisugot naman sa siya. Mao nga, ako na yung gipanguha nga kumagamit sila. Sa ato pa. Wa ka man ang hidaan ni Ma'am Altia? Wa, Jo. Naghibaw na lang siya pag panguha na ko sa kong mga gamit. Unya ba yun siya naman siya? Aw, wa. Wa lagi sige sulti. Ingon naman siyang okay. Ya, unsa man say imong girason ni Ma'am Violeta nga mi-resign ka? Aw, akong gingnan, Jo, nga mo-focus na ko sa kong pagkanta. Nga doon na ako yung mga offers. Iyoy. Doon na dali kay mga offers na eh. Wa, God. Unsa? Mas ka nang gawo ta. Oh, wa palibak, Jo eh. Hmm. Doon na nag-message ako. Mauna niya akong break, Jo. Mauna ni sugod sa kong professional singing career. Mau ba? Sige, basada yun. Uy. Oh. Ano man? So, mo din yung teacher, Jo. I-remind ko nga, ako na lang ang makapass online sa mong assignment. Ay, ka, wa man kay klaro, Bimbo eh. Mao na gini akong buhatan. Mag-post kog mga video nga nagkanta ko. Sure, wave mag-viral. Adto ko mag-record og video sa tunga-tunga sa basakan. Wow! Althea! Althea, dali! Mami? Dali, dayon, Marika, dali! Ano man, Mom? Tanawa! Video ni Bimbo, oh. 300 plus na ang viewers. Oh. Oh. Ano di katawa man ka? Ma'am, kagamayan ng 300 viewers, Mami. Mudaghan pa na, oy. Indot ka ayo pagkakanta ni Bimbo, oh. Paminawa ragod. Oh, nindot pagit ang background kay sa basakan yun. Funny man ka, Ma'am, uy.
Usa may nakanindutan ang basakan. Basta kay ginindutan ko sa iyang video. Mo love react yun ko. Unya ako po ning i-share. Man na-share na. Ikaw, sad. Ha? Ikaw, sad. Like and share ba? Dili, uy. Hindi man ka. I-like and share na. Dili lagi ko, ma'am. Ayaw na ko pugsa. Sigurado ka? Ay, tanawa na ganun bata, ah. Wow! Wow! Hapit na mo 2,000 ang imong viewers, Bimbo. Gahapon, 300 kapin pa man to. Mikalit magtubo. Nagkito. Aw, labing siguro mga senior citizens na, Cho. Kay karaan na kong kanta. Mga senior o mga padong na pagka-senior tinuod ang mga fans niya ng kanta. Nasa bitaw, dili mga senior, Cho. Ako mga schoolmates dahi, ug mga teachers. Ni-share ka na sila? Mahintag mo abot og 1 million dong, no? Para viral gid ba? Manta, Cho. Maghimo pa sa dahinon kong lain. Dagkanon ni nako akong mga videos, Cho. Okay dong. Ako, support lagi ko nimo. Kami sa galingan, full support mi nimo. Humingang malalim, umikit na muna. Okay, na-post na. May tag mag-viral na ni, Lord. Oh, wow, doon naman dayo'y tulong nga ni Love React o ni Share. Bibi, kinsa mo sila? Sila si Tio Mike, si Ma'am Violeta, o... Uy! Si Lance? Wow, ha? Ni-support si Lance na ko? Okay, nida. Uy, nagpusot-pusot ng mga likes o mga love react. O daghan na sa lang ni Share. Lord, ipa-viral ni, please. Wow, Bimbo. Nabot na og 1,000 kapin imong views, sa ikaduha nimong video. Layo pa kayo na sa tinuod, Joy. Sige lang. Ay ka-discourage. Mag-viral lagi ka. Padayon lang yun. Uy. Si Lance? Hello, Lance. Bay, nanaki katulong nga video? I-support ba yung ni mo? Bay, salamat ha. Naghuna-una pa kong laing video, bay. Himo lang yung daggan ha. Kaya kung yung ipasalig ni mo, nga mo support nyo ko. Pamawi sa mga atraso na ko. Bay, naghisko ta ng mga atraso eh. Ang importante nga new life na ta. Lagi. Basta, paghimo yung daghan, makajakpat lagi ka kadugayan. Sige, bay, sige. Salamat. Sige na. Good night ha. Pag-una na diha. Kanang pang-viral yun ba? Bay, Bye. Viral. Di sura maka-viral eh. Saan ka na ko sa? Ato ka kumukanta ibabaw sa punuan sa lubi. Why not, coconut? Niya nagid ko ibabaw sa punuan sa lubi. Cellphone ako. Ako na ning i-live eh.
loading pa man. Ha? Kina? Hi guys! Guys, ni ako karon ibabaw sa punuan sa lubi para mag-record kog kanta. Akong suwayan, kaya ra ba na akong mukanta dinhis ibabaw sa punuan sa lubi? Ha? Nawa. Wa ko manikas guys ha? Wa adyo ko manikas. Tanawa. Taas kaning lubi. Ako ipakita ninyo ang ubos ha? Klaro na? Makita gid ninyo guys ha? Kung unsa kahabog gikan dinhi ngadtos ubos. Paway sa kadali guys kay kutas pamangikan ko ni Katkat eh. Og human akong pahuway, mukanta na dayon ko guys. Uy. Na may mga viewers. Hi, hello ninyo mga viewers. Stay put lang mo ha kay mukanta na ko karong taud-taud. Ang ako ning kantahon is Skyline Pigeon. Mana, Skyline Pigeon by Elton John. Okay guys, mukanta na ko. Turn me loose from your hands. Let me fly. Wow! Wow, kadaghan sa views. This is it. Unsa na mo gitan-aw, mami? Si Bimbo nag-live. 10,000 na kapin ang viewers, oh. Abi na kog unsa. Wa gisay amor bisan kamay kang Bimbo. Hinuon, nairasan. Dili ko angay nga ma-worry nga mapareha siya nako. Wag yung ko makasabot ni Mami. Support kit kayo si atong Bimbo ba? Pugson begit ko nga mo apil niya. Wait. Dili ka gusto ni Mami? Nga kami amo padayon sa wa nila mahinayon yung love story ni Mike? Hapit agad ba eh? Gamay na lang yun. Liman ka. Naabot ang 20k ang imong live? 20k views? Nya plus 2,000 shares? Dako na kayo achievement oy. Di pa bitaw ko ba eh? Pero di sa lalim eh. Nagod ko sa ibabaw sa lubi ato. Buhis-buhay sa daw akong gibuhat eh. So anak yun lagi. Basta kinahanglan nga naagi pa okyab para mudag ka ng viewers. Mao na. Unsa sa kaya akong buhato no? Human naman kong kat-kat og lubi. Bitaw no? Unsa sa kay buhato no para muigot na sa imong video? Ni ako karon dapin sa subo. Unsa ka? Kung magpaano ko, samtang magkanta, hindi mag-live. Na, maon meron disgrasya palang doon ko. Yabag rin. Ay, subo. Kanta na ko klaro eh nga, huwag gimik-gimik. Bahala na ni. Cho, mga piso lagi na. Masuway ko balik pagbuhig mga manok. Wow, bitaw ko kabantay ng mga namuhi kag manok, Cho. Nagkasuwa naman ko sa una nga nangamatay. Mga kapin 100 yun to sila kabuok. Nga mga dumaga na. Naguna lagi. Maba? O ito nga sukadad to. Paano kumusab? Pero karon, akong suwayan. Mutabang ko ka naman, Cho. Basin pa, ma-okay na ning higayon na. O sige. Tabangin lang niya akong katiman. Okay, mga chikiting. Tanawan mo na ko, ha? Ay mo kagool, kay pakanon na mo sa inyong Kuya Bimbo. O garon, di mo layan, kantahan ta mo, ha? Kadali, kay
ako nang ipahiluna nga tong cellphone nga mo record, ha? Dire to ibutang. Okay, nana. Karon ang -1 na sad. Wow. Tanawan ninyo. Naabot na og 30,000 ang viewers ni Bimbo sa iyang live karon. Pagawas na yung cellphone. Atong suportahan ang akong pagumangkon. Aron mamapunan ang viewers niya ba? O atong sang i-share. Okay, lamat kayo. Wow! Happy gid mo abot og 100,000 ang viewers. Nindutas pamati, uy. Oh, sige lang. Gamay na lang yun. Mag-viral na lagi gud ko. Hapit na! Salamat kayo ninyo, ha? Thank you. Grabe gid kayo ang inyong support nako. Daghang kay salamat. Ha? Excuse na niyo, ha? Unsa man na? Mga bastos! Wa mo'y mga moto, mga ignorante mong dako! Ngano din, ha? Mga bastos lagi mo ba eh? Mga bastos mo? Wa mo'y mga batasan! Nakaila ko sa inyong mga naong, ha? I-report among tanan! Bisag maglakaw pa mo, kailan ako ninyo mga biset! Bam, barugo na. Punitaw na nga akong mga gamit. Wa ka makadungog? Nakadungog mo. O nakadungog mo din ka, kapunita dayon! So, nahon lagi na ako ang imong mga gamit? Kay nimo? Kaya rin ako mo barog. Okay. Barug na. Oh. Asa man kaya da? Bisit! Unahon sa tikag pabarog. Una pa na ako pamunito ng imong mga gamit. Dali, ulit ako. Aray, gano'n sakit magkanig akong tiil. Maglisod kong barog. Wala sa ako lang di kami. Salamat kayo sa pagdani mo ni Althea sa klinik, Bimbo. Ay, wag yun, makahubag iyang tiil kay nadali man. Why problema, ma'am, oy? Althea, Unsa man? wag ko makadungog nga nagpasalamat ka ni Bimbo. Bayri na lang ko na siya, ma'am. Oh, Okay na, ma'am. Ano naman po ko niya? Sige, ma'am. Adto na lang ko. May klase pa mong ko. sige, Bimbo. Salamat kaayo. Why problema, ma'am? Lisod bagid kaayong pagpasalamat, Althea. Kung gitagaan pa dayon to ni mong kwarta, mami. Dili na unta kinahanglan nga maproblema pa ka ng pagpasalamat. My God, ni mong babayhana ka. Ambot na lang yun ni mo. Bisan wa pa siya magpasalamat. Kay bawa ko, duna na to'y impact niya. Katong pag-alsa na ko niya ganina, paingot sa klinik. Impact na kito. Imposible sa kayong wa to'y ipik niya. Daghan ang gugug pundo niya, gud. Ito lang nahitabo sa bukid. Imposibleng wa to makatatak niya. Imposible. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Alsaon na lang tikabi. Bisit, oy. Naana sa tumangay mo na ito. Makalagot. Ganun na mo yung mga mahitabo ngayon ato. May mga favor nga dili ka bayran o kwarta, Althea. Maunay timan.
O saray solusyon ani nga makalikay na ko itong bisit na bimbo. Muhangyo ko ni Mami. Nga sa next school year, sa abroad na kami eskwela. Indut tas pamati ay. Di na ko ma-explain. Pero, nindot yun kayo kung pamati ka. Wa pa man sa kong giduka. Maghimo kong video. Og sunda ang lain pang sumpay ng bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkaton ko ang langit. Papaliyog na ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Nagkakayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.